Bolto-bolto nga peke sa sigarilyo na kumpiska sa puwersa sa mga pulis sa CIDG sa sekretong himuana ni ini sa Apolonia Street, Barangay Pulang Lupa, Valenzuela City, Metro Manila ug sa Bulacan kagabi ug kaganihang kadlaw Nobyembre 7. Dala sa mga otoridad ang mission order gikan sa BIR nga nag-ugat sa reklamo sa mga dagkong kumpanya sa sigarilyo nga legal nga nagbayad og tax sa gobyerno. Subay sa report sa CIDG nga gipanguluhan mismo ni Police Brigadier General Nicolas Torre III. Unom ka mga Chinese nationals ang nadakpan sa operasyon nga giilas sa mga pulis na sila alias Yan Liang, Rak, Zizan, Zili, Zikyang nga nadakpan sa Valenzuela City, samtang si alias Wu ang nadakpan sa Bulacan. Subay sa report si Zikyang, residente sa Davao City. Sa picture atol sa operasyon, ana ang makina nga muhimo sa sigarilyo, raw materials, papel, karton ug ban pa. Lain-laing brand sa sigarilyo ang nakumpiska sa mga otoridad atol sa raid. Unang-una, kakaiba siya kasi nasa gitna nga siya ng isang napakalapat na palayan na kawalan ba? Palayan, tapos gitna ng kawalan, biglang may ganung klaseng, parang ang estimate ko doon, mga siguro 3 hectares yun, enclosed bodega. So talaga makakatawag ng pansin ng mga tao, tapos medyo mabaho pa siyempre dahil sigarilyo nga ang kanilang manufacture. May nakapag-report na tao hanggang sa makarating sa pulis. So nang malaman namin yon, nilagay namin under surveillance at pagkatapos nalaman namin, siyempre ang una kagad na isipin natin yung mga illegal talaga ng mga droga, siyempre. So nung surveillance, nakita namin mga sigarilyo. So we coordinated with pinakamabilis yan, yung BIR para mapasok. So yun na nga, sinama namin ang BIR at nakuha namin yung body of the crime. Kapin 1.2 billion pesos ang nakumpiskang peke nga sigarilyo sa Bulacan ug kapin 1.2 billion pesos usab ang nakumpiska sa factory sa Valenzuela City nga kapin 2.4 billion pesos ang kantidad sa tanang nakumpiskang sigarilyo. Nasuta sa CIDG na ang planta makahimo og 12.9 million ka sigarilyo matag adlaw nga mukita og 45 million pesos. 155 usab ka mga individual ang na-rescue nga giingong nagtrabaho sa illegal nga planta. Kasong paglapas Republic Act 9208 kun Anti-Trafficking in Persons Act of 2003 o Republic Act 8293 kon Intellectual Property Code of the Philippines ang posibleng atibangon sa mga nadakpan.